malipayong adlaw kanatong tanan, mga kapaglaom. Ang ato nga morning devotional ni nga kabuntagon, naguluan ang kalipay sa mga manununod sa Dios. Ang teksto makita sa Pinadayagensis versikulo 3, nagingon, dako ug kahibulungan ang imo nga mga buhat o Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan. Matarong ug matuod ang imo nga mga paagi o hari sa kapanahunan. Usa ka malipayong adlaw kanatong tanan, mga kapaglaom. Ang atong morning devotional naguluhan ang kalipay sa mga manununod sa Dios. Ang teksto makita sa Pinadayag, Kense, versikulo 3, nagaingon, dako ug kahibulungan ang imo nga mga buhat o Ginoong Dios nga magagagahom sa tanan. Matarong ug matuod ang imo nga paagi o hari sa kapanahunan. Mga kapaglaom, ang mga manununod sa Dios nagagikan sa mga payag, mga bilangguan, mga kabukiran, mga kamingawan, mga langob sa yuta, mga langob sa dagat. Dinhi sa yuta sila makaluluoy ug gisakit. Minilyon ang mikanaog ug salumnganan nga puno sa pagtamay tungod kay sila ligon nga midumili sa pagtuman sa bakak nga mga pag-angkon ni Satanas. Pinaagi sa tawhanong mga hukmanan sila gihukman isip labing dautan sa mga kriminal. Apan karon ang Diyos mao'y maghuhukom sa iyang kaugalingon. Makita kini sa Salmo 50, versikulo 6. Karon ang mga desisyon sa yuta nangabaliktad. Ang kaulaw sa iyang katawhan, pagakuhaon niya, ug sila pagatawgon nila, ang balaang katawhan ang tinubos ni Jehova. Siya nagatudlo sa paghatag kanila ug purong-purong nga bulak nga puli sa abo. Ang lana sa kalipay, puli sa pagbalita, ang bisti sa pagdayig ug puli sa espiritu sa kasubanan. Ug mga kapaglaong gibati nila nga dili na sila luya, gisakit, nangakataw ug dinaugdaog. Sukad nga sila nakipag-uban sa Ginoo, sila magabarog at tubangan sa trono, sulob ang bisti sa adunahan labaw kaysa nasulob sa mga halangdon dinhi sa yuta. Sila gikurunahan uban sa mga mutya nga mas mahimayaon kaysa gipangbutang sa ulo sa yutanong mga hari. Ang mga adlaw sa kasakit ug paghilak natapos na, hangtod sa kahangturan. Ang hari sa himaya mipahid sa mga luha gikan sa tanang mga nawo. Ang tanang hinungdan sa kaguol gipang nangtang. Taliwala sa pagkamay-kamay sa mga sanga sa palmera, sila mipahbuhagay ug awit sa pagdayig. Tinaw, tamis, ug hiniusa ang tanang mga tingog, miduyog, hangtod ang midahunog sa tibuok kalangitan. Mga kapaglaom, ang kaluwasan gikan sa atong Dios nga nagalingkod sa trono, ug ang kadaugan, ug ang pagbulutan, ug ang kagahom, ipahinungod ngadto sa atong Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Makita kini sa Pinadayag 7, Jes og 12. Niining kinabuhi, sinugdanan lang ang atong pagsabot sa kahibulungan nga tema sa pagtubos. Uban sa atong may kinutuban nga pagsabot, tingali, matinud-ano natong masabtan ang kaulaw ug himaya, ang kinabuhi ug kamatayon, ang hustesya ug kaluoy nga nagtagbo dito sa cross apan bisan pa sa hilabihan nga pag-inat sa atong utuknong gahom. Pakyas gihapon kita sa pagsabot sa tibuok kahulugan niini. Ang gilayon o gilapdon, ang gilawmon o gitason sa nagatubos nga gugma, taphaw lang nga masabtan. Mag-ampo kita. Amahan namo nga balaan, salamat sa manindot nga pulong nga among natun-an niini nga kabuntagon. Tabangi kami Ginoo nga mahimo kami nga malig-on sa among nga pagpangalagad ug sa kanunay kami magasunod diha kanimo. Ug kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.